kabag kabalaka sa imong mga panginahanglan. Nasayod ka ba ang Diyos may gitagana doon upangayo lang niya. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Hinumdumi kanunay ang iyang mga saad nga sa Biblia nahisulat. Pangayo kamu paghahatagan isalig kaniya ang tanan. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Sugungang mga langgam sa kahanginan, wala mabalaka nga magutman. Padayon sa pag-awit, pagpasalamat sa atong labawng magbubuhat. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Nagtawang mga sagbot sa kadalanan, walay kamot ni tiil nagisaligan. Apan dibistihan sila sa kaitasan, igsuon ikaw maingon man. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Ayaw nagkabalaka duha-duha mo ang tanga salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Salig lang sa Diyos na umisya kay ikaw hatagan niya. Dahigon ang Diyos og mayong adlaw, mayong gabi mga kapaglaom, mga kahigalaan o mga kapaglaom dinhi sa
nasod sa Pilipinas, sa Southern Asia Pacific Division territories, Southeast Asian countries, kag sa tibuok kalibutan nga nagapakiguban ining atong padayon nga pag broadcast sa something tayba serye nga atong gipakigubanan ini nga simbana ang naga-sustento nga pulong sa Dios sa atong mga kinabuhi. So ang paghidait, ang panalangin, mangin anaa kaninyong tanan mga higalaan, mga kaigsunan. So sa ngalan sa Central Philippine Union Conference sa atong iglesia, Iglesia Adventista de Sétimo Día, akong gidayeg ang Dios sa padayon tungod sa maalwan na ay espiritu sa paghatag o pagpaambit nga nahiusa sa tanan-tanan nga nagakupot nining maong buluhaton dinhi sa studio kag ingon man usab sa mga nagapakigbahin nga mga higalaan nato sa palibot, mga kahigalaan kaninyo tanan. Ang Dios ang gidayeg nato nga na dulong kining nahuusa nga galamiton sa pagpalig-on. Tanan-tanan kanato nga nagakinahanglan nga masagod diha sa pagtuo sa atong paday na pag-alagad sa Ginoo. At kung giabi-abi sa makausapa ang ato mga tumalanaw sa YouTube, sa Facebook o bisan pa man sa ato nga mga taksakdag mga kaabyanan. Sa karon nga takna akong giagda mga kaigsunan ang tagsa-tagsa nga magabulog kita sa pagtugyan atong himuon ang pagpangayo sa giya sa Dios. O Dios nga maluluyon, amahan nga balaan. Salamat sa usa na usab ka pribilehiyo nga pakig-uban kami sa pagpamalandong. Padayon Ginoo nga pagtan-aw namo niining mga pulong nga mao Ginoo ang magahatag og pagsustento kaliguon sa among espirituhanong kinabuhi, nga padayon Ginoo nga maminatud-on ang tagsa-tagsa og sa adlaw nga mobalik ikaw mahimong angayan ang tanan nga magdawat sa panublion sa kinabuhing dayon giandam gisaad nimo sa mga matutom. Salamat sa imong pakig-uban, ang gahom, ang sangkap sa imong espiritong langitnon sa tanan nga mga pulong amo madawat masabtan sa imong Ginoo tabang. Salamat sa imong pagtubag, pagpakiguban mo presensya ni astunga namon sa ngalan Jesus. Amen. Alright mga hinigugmang, mga higala, mga kapaglaom, karong gabi una mga kaigsuonan, no? Atong pagatanawon ang mga sangkap nga konsidiin ang ato sugataon nga mga krisis sa atong kinabuhi, no? Mahitabo sa atong personal nga kahimtang o bisan pa sa ato man nga iglesia o sa puloy-an. Makahimo kita sa pagpili sa labi kamaayo nga mga approaches o kon kanang gitan-aw nato nga mga strategiya kung unsaon nga madaog mga kaigalaan bisan pa ang mga kabangis nga niining kalibutana. So, mo daog kita tungod kay ang pulong sa Dios masaligan nga kung sa din gihatagan nato kini og pagtagad, gihatagan nato kini luna sa atong hunahuna og kasing-kasing, mao kini ang muuna mga kaigsunan o kon magapahumok sa atong mga balatyagon o kasing-kasing sa pagpili sa mga paagi nga gihimo na kaniadto sa mga nagadaog sa diha nga sila gisulayan bisan pa sa mga kalayuhon nga mga kalisod o kalisod og mga kabangis sa mga sitwasyon nga usab mahimo ato pod masugata karon. So, samtang atong tan-awon ang atong mga lain-lain nga mga nasugata na sinati sa kinabuhi, no? Bisan mismo ang sa sulod niining maong tuig 2021. Sugdan nato sa mga panahon nga giila sa kalibutan nga critical tungod sa krisis sa
kahimtang sa panglawas nga nagaigo sa kalibutan ug maingon mo usab sa ekonomiya. O maingon ang mga kalisang o mga pagbungguanay sa mga puwersa sa pagginahom nini nga kalibutan. So tao nato ang ato pangutana dinhi, dako ba ang atong sudlanan sa klase-klase nga mga hulagway, no? Unsa man nga hulagway kana, mga manindot ban, maot man nga mga pictures, no? Tanan ba nasulod nato nining atong sudlanan, no? Butang nato album, at dira tagitipigan ang mga retrato, mga hulagway nga nagsugata ta sa ato nga pagkinabuhi. Maot man, laway man na siya, o kung gwapo o maayo man na. Or maybe makaingon ta gamay-gamay kining atong sudlanan sa mga handumanan. Handuman nato kining sa panahon kaniadtog na atay mga gikagustuhan na namian nga mga ikauban sa atong pagkinabuhi, no? Na atay gustong tipigan nga mga larawan ng mga retrato nga mahimo nga unsa siya, murag souvenir siya, mura siya og kanang atong handumanan. Posible mo ingon tagamay ra ning akong sudlanan sa mga butang nga akong gusto hinumduman tungod kay ang ako lamang gitipigan nga mga hulagway dinhi, mga retrato mao kining mga maayo ra. So but pasabot iya nang gikalimtan katong mga maot kayo. So kung tukuhaon nato ang kinatibuk-an, unsa nga hulagway sa kinabuhi ka ang imong makita niining tuig 2022? Unsa ang imuhang gipaabot nga makita nga mga hulagway sa dasod nga tuig 2023, no? One time na ay usa ka tawo nga ang tubag niya spontanag, unsa ba nga mga hulagway, iyang ingon, nothing good I could see. Subag niya sa pastor, wa ko'y may nakitang maayo. Pastor, ganun wa may kay nakitang maayo o nindot nga mga hulagway nakita nimo. Ingon niya tungod kay ako manggisira ang akong mga mata. So, siguro dili man ta mga buta, no? Nga dili ta kakita, pero naa sa ato mga desisyon, sa atong mga pagpili, nga ato gyud determinar kung unsa nga mga hulagway ang ato angayan tan-awon o samtang nagabalik-balik kini mga kaigsunan. Pila ka unsa ka daghan sa mga maayo nga mga hulagway sa imong kaugalingon ang imong makita o kung nakit-an. Dala ba diha ang daghan nga mga kaayuhan o tawgon natog mga mga bonus na mga bonus kay sa ato kinabuhi daghan gyud nga mga kaayuhan busan pag katong taong niingon nga wa gid say maayo nga nakita sa iyang sa nahitabo diha kaniya. Pero kanato mga kaigsunan, daghang tag mga bonuses. Kanato karon nga nagapadayon sa pagsudong nini, kadaghanan kanato gatuo ko nga naa gyud sa inyong maayong nga kondisyon, no? Atong mga bonus sa maayong lawas, maayong nga pamilya, maayong relasyon, maigsoon. Ang atong pagpakig-uban sa Dios, ug unya dinhi ang ato pa mismo nga kinabuhi. Mao ni labaw ka malahalon sa tanan. Subulahan ta. Maigsoon nga nakakita nini nagatan-aw ni we can always be in the mode of celebration despite of the crisis. Unsa man nga krisis kana, kasagaran nga posible miingon nga gautong-utong medyo gaagwanta gaogtom igsoon kaning kawaladon mga kaigsonan tungod sa inflation, economic nga mga impact mga igsoon. Pero bisan pa sa tuwa nini, we can what? We can celebrate life. We can be happy and we can be always rejoicing in the Lord. Mga igsoon, gingon diha nga magkalipay gihapon diha sa Ginoo. So, atong tanawon. Sa pag-abot mga kaigsuonan, ingon din kini nga Episo 4:4,
when the fullness of time has come. Episode 4:4. When the fullness of time has come. Sa pag-abot sa hustong panahon. Unsa man? Sa pag-abot sa hustong panahon. Ingon niya, God has sent forth His Son, born of a woman. Unsa nga panahon kadto mga igsoon sa Israel? Sa pag-abot sa husto nga panahon, siguro kung inyong hinumduman ang kahimtang sa Israel ng panahon na maingon taga krisis sa panahon sa krisis kini kay nining panahon na ang Israel naa sa ilalom sa pag dominar sa uban nga mga kagamanan. So dili sayon nga mga panahon. Time of Roman oppression. Sa pag-abot sa hustong panahon, dinhi sa atong lugar, dinhi sa Pilipinas, o disandiin sa kalibutan, dili masayon nga panahon sa COVID, panahon sa giyera, panahon mga igsoon nga posible gisipa ka sa imong obra nga usay wa gyud kaayo nimo nasabtan nganong kuan ka, nalagpot ka sa imong nga obra, mga kaigsoona, daghan mang mga kapasikaran na pwede madayon na lang malagpot ang usa ka trabahante. Labi nagkalisod-lisod na sa ekonomiya o kung sa pagwarta, mga igsoon. Inana, in times, in the fullness of time, hindi mga igsonan ato makita kining atong presente nga panahon, pero sa husto nga panahon usab ingon niya God sent forth His Son. Gipadala sa Dios ang iyang anak. Magapadala mga kaigsuonan dinhi sa atong mga kinabuhi sa usa ka halad ang Dios, usa ka anak mga kaigsuonan. Siguro amin ang ato ang tubag nini. Ang atong pagtanaw sa mga malisod nga mga panahon nga moabot, dili ginagmay mga panahon mga igsuonan para sa mga Kristohanon. Istorya sa batang Arikotoy, kaning ingon nga murag wa katubo ingon sa uban, dimalas ning bata. Pero maingon ako mga igsuonan, dili dimalas, dili sipyat o kung nasayop ang Diyos igsoon sa panahon nga naagi kita sa tingkiriwi mo ng mga tinaga dito sa Western Visayas. Tingkiriwi kanang lisod kayo nga mga panahon, mga kaigsuonan, kanang pamigado kayo nga mga panahon. Dili wala nagsayop mga kaigsuonan ang makagagahom sa pagtugot o kung sa pagdala kanimo diha, ingon pa sa usa sa salimista nga wag makulang ang magbalantay niya. Pero naay panahon nga ingon niya, do I walk through the valley of the shadow of death, mga igsoon. Naay pa panahon nga murag naa ka nagalata sa lawak o kung sa unsa na sa on the valley, sa kapatagan sa unsa na sa kamatayon, nga na sa landong sa kabatayon. Nganong dili mga kaigsoon, it's not an unfortunate time for you. Good kay kining mga malisud nga mga panahon. They come to us under the lens of the divine providence. Wala man natago sa mata sa Dios mga kaigsoon. So, muduol kita og muapil kita mga kaigsoon sa singgit, sa pagwa niining maong mga pulong sa pagdaig, pareho usab sa gihimo sa mga anghel. Sa diha nga nag-abot ang hustong panahon dito sa Israel, ingon sa mga nagdayeg, nagadayeg, himaya sa Dios sa kahitasan. Muna gingon niya sa Lucas 2:14, glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill
towards men, mga igsoon. Himaya sa Dios. Hallelujah! Daigon siya. Daigon ang Ginoo, mga kaigsuonan. Kaysa husto nga panahon. Okay? Sa naa nagatubang kita sa atong mga krisis. Napaabot ang tagsa-tagsa nga makahimo gihapon kita sa pagdayeg, mga igsoon. Can we glorify God? Ato bang madayeg ang Diyos sa langit? O magapabilin, magalungtad dinhi sa ato, dinhi sa yuta, sa ato mga kasing-kasing unahuna, ang goodwill, ang peace, mga igsoon. O maingon siguro kita nga mura may kaayuhan nga makita natong angay ikadayeg. Or there are good pictures, posible gyud nga daghan niini nga mga hulagway, siguro natago lamang, nasalipdan lamang, nabutang lamang sa luyon na tabunan, tungod kay ang naa sa atubangan nga mga hulagway, mao kining mga maot nga mga hulagway. So, mga panguntana nga kinahanglanon, mga kaigsuonan, nga atong tubagon, mga igsoon. So dinhi mga kaigalaan, mga kaigsuonan, uban kamo kanako samtang magpaglakatan kita sa pagsubay sa mga characters nga niya sa Biblia, ni agi usab niining mga panahon nga mga malisod krisis ng mga panahon, no? Ng mga Bible characters nga nagapakita, mga kaigsuonan, nga ang goodwill, ang kaayo, mga kaigsuonan, og ang kalinaw, ang pakigdait, mudaog kini, ibabaw sa mga krisis, igsoon. Mao ni ato nga response. Ang atong response, duha man lang na. Either acceptance or rejection. So, sana mga nahitabuan niining panahon, niining hugadaa dito sa Israel, mga kaigalaan. Duha pud ka klase ang mga katawhan nga nagapakita og duha pud ka klase nga mga reaksyon, no? Kadtong mga nagdawat og ang mga nagsalikway, mga kaigsuonan. So, matawag nato kana siya nga headlines nga mga desisyon, breaking news, mga kaigsuonan, kay exceptional nga mga panahon nga gihimo mga kaigsuonan sa Dios para sa mga pumuluyo niini nga kalibutan, apan naa kanila sa gihapon ang kagawasan sa pag-respond sa pagsabat. So, makita nato nga katong dunay mga manggad, mga bahandianon, ang mga way bahandi, sila nga mga gamhanan og katong mga walay gahom, ang mga maluya og sila nga mga mabakod, malig-on. Pero ang pangutana, unsa man ang nakapahimo sa uban nga nagdawat ug nganong ang uban nagsalikway? Nganong ang uban nagkahimo sa pagdawat ug uban nagsalikway, no? Mahimo masaysay nato kina mga kaigsuonan, no? Pinaagi sa mga unsa kaning ilang nasuksok nila, mga kaigsuonan, nga mga armors o kon gamit sa pag-atubang niining gamit sa pag-away, mga kaigalaan, no? Mga armories, weaponry, mga kaigsuonan, nga na-possess o kon na-angko nila nga nagadeterminar sa outcome o anong resulta sa ilang pag-atubang sa krisis. So, mao kana mga kaigsuonan. So, ang ato mga kinabuhi, posible mahimong tuwa siya sa ibabaw sa krisis nga moabot sa kalibutan, moabot sa imong pamilya, sa imong panimalay, sa imong iglesia. O mahimo ang imong kinabuhi mo sa mahimong tuwa sa ilalom. So, your life may have been going through crisis now. You are in trouble as you face this crisis. Sometimes,
ang imuhang utok ga politik, no? Ga palibog ka samtang kuan kita, nagatanaw ka sa alawayon mga higala. So, imo lamang ato lamang nga hidumduman igsoon nga dili lang kini trabaho sa atong unahuna, no? Ang atong mga balatyagon, ang atong mga kasing-kasing, manghihimong andam nga suludlan mga kaigsuonan sa kinahanglanon nga mga gamit pang-away mga igsoon, mga kaigsuonan. So, daghan nato nga murag na mixed up ang atong mga hunahuna tungod sa daghan kaayo nga mga makuti o daw komplikado nga mga sitwasyon sa kinabuhi, no? But kung ang ato nga mga kasing-kasing mga kaigsuonan makapagwa, no, niining armors, no, niining hinagiban mga kaigsuonan sa kalinaw o sa kaayo mga kaigsuonan nga mag-eksister kini magalungtad kini sa tunga sa panahon sa Kristo. We must fight the battle not by the strength of reason alone, but by the tenderness of our hearts. Posible na nga ang strategiya sa pag-arangka nakadisda ka sandig sa imuhang ginatawag pagkasampaton sa pag-away sa imuhang intelligence mga kaigsunan. Pero diri nakalambigit ang atong mga balatyagon, ang atong mga kasing-kasing nga kung sa diin, gikinahanglan ang kasing-kasing nga iya sa Dios. Mao bitaw nang giingon niya nga I will create a clean heart, no? I will create a new heart, no? Kuhaon himuon sa Ginoo diha sa iha makatawhan ang bag-o nga kasing-kasing. Duna kitay of course kana nagapasabot sa atong mga panghuna-huna, no? But there is part mga kaigsoon kung sa diin ma-exercise ang ginatawag gahom sa paghigugma, nga naa ang ginatawag nga tenderness, naa ang ginatawag nga humility, naa ang ginatawag nga pagkaluoy o compassion. So, mahimo natay mga panahon we can check the record, no? Kining nahitabo didto mga kaigsuonan sa Bethlehem, no? Ang record sa Matthew chapter 2. Ato makita sa ato mismo kaugalingon kung giunsa mga kaigsuonan pagsaysay kining mga nag-abot nga murag hadla kayo sa kinabuhi nga murag dili malikayan, dili manegosyar nga klase nga mga hagna, mga threats. Nga dawa siyang may ordinaryo nga tao nga makatulog ani nga kung tuuhan mo lang gyud mga kaigsuonan kining account o kung narrative nga na plaster mga kaigsuonan murag di ka katulog, no? Kung ikaw si Jose o ikaw si Maria nga wala gyud kay imuhang kanang gitawag nga material gyud nga panalipod sa imong kaugalingon para sa pag-arangka sa pagsakdag sa mga kalisod nga imo giatubang. Makaingon ka nga unsa na makaingon ka nga dili manegosyar, dili wala ko mahimo nining mga kahimtanga. Pero nakita nato nga samtang kini sila mga kaigsuonan gibisitahan sa usa ka bisita, usa ka pinadala gikan sa langit, usa ka anghel. Dili man lang ni una nga panahon, pero mao ni ang naghatag kanila mga kaigsuonan. Gisulti sa anghel mga kaigsuonan nga ang ilang anak pagapatyon kini, no, mga kaigsuonan sa usa ka poderoso nga hari nga mao si Herod mga kaigsuonan. Imagine mo, ang membro sa imong pagapanimalaya adunay nagatinguha, helpless, usa ka way makatabang niya ang bataang sa ihang kaugalingon mga igsoon, no? Even the parents themselves were
ordinary citizens. Imagine mo, just an ordinary baby. No? Kontrahon sa usa ka hawod nga hari, mga igsoon. Kinsa maning gamhanan kaayo nga hari nga motinguha sa pagpatay sa usa ka helpless nga bata. Murag katawanan man kaayo nga talan-awon, di ba? No? Ridiculous. Pero mao kini ang narration din mga kaigsoon. So horrific mga igsoon, makita natog unsa nga gahom nagapalikod iya sa demonyo. Unsa nga klase sa unsa na kanang puwersa nga nagaduso mga kaigsuonan. Wa lain dinhing nagapalikod ang yawa. So mao na siya. Usa ka batang bag-o pa lang gianak. Pag sugataon ato bangon sa unsa ka hawod nga hari, ni ay mga historians mga igsoon nagsugid nato nga kini si Hari Herod. Okay? Usa ka gustong tawgon nga iya kaugalingon nga dako gyud siya, no? So mao gid ang nasulat, Herod the Great. Usa ni siya ka pintas mga igsoon, gutom o gahom. Gusto niya nga ang tanan nga mo contest ha iya ha mga igsoon sa trono iya gyud laglagon. Iya gani gipamatay ang mga membro iya gyud sa kaugalingon niya nga pamilya nga ihang nakit-an nga murag mukuan niya mupuli niya iya gipamatay. So mao na ang atong kalibutan mga kaigsuonan ginadumalahan sa mga paagi nga dili kay mas maayo ani. Murag makita nato nga murag nagabaligtad na gyud mas nagalala pag kini mga igsoon. So gadagko kita makabati kita nining mga istorya sa mga katawhan nga ginaduso sa mga yawanon nga mga katuyuan makigsuon. Handom mga buhat sa pagkawalay ansa, walay kasuguan, pagkawalay pagsulundan nga maayo sa ilang kinabuhi. Mga tao ang ilang mga hunahunang ilang mga utok gikuha na sa unsa? Sa yawa. May mga nagaduso mga kaigsuonan. Unya klase-klase nga mga paagi mo abot kana diha sa ato nga mga kinabuhi, no? So posible kita pud madala og duso niini. Kay wala man pud kini nga puwersa nga nagapalikod sa mga kalisod o krisis ni kalibutan, wa pud ni siya nagapili o kinsa ihang iduso mga igsoon. No, nini nga eksena kita nato, dili ordinaryong iya nadakpan kay usa ka hawod nga magmamando, nagadumala sa kalibutan nga hari. Pero ni apoy daghang mga gagmay ra nga mahimo mao ning gaduso nimo isa pud ra ka ordinaryo ka nga tao, gamay ra pud ka nga tao, pero naa pag na ilalom sa imong nga influensya. Okay? Posible mao pud ni taong mahimong makaluluoy. Una-una ba ang panahon nga musulod na ang kasuko sa imong kinabuhi. Sa panahon nga kanang musulod na ang kanang di kana kontento, sa panahon nga kanang adikon kana sa kuan, adikon kana sa mga ginadumilian nga mga substances. Kanang sa panahon nga murag imong hunahuna sirad-an na ginakandaduhan na prejudice. Wa mo pa maistorya ang tao. Nasirado na ang prejudice ka na. Wa mo pa sila na ila. Sa panahon nga kanang murag, lain yung ka, dili yung ka makibagay sa uban. You are indifferent. O posible, di na lang yung ka mo pakig-angot o kung mahimo og mga relasyon mga kaigsuonan o mohimo sa pagguha sa pagtan-aw sa mga butanga pag-usisa sa mga butanga posible pag-o wala mo pa natukiban tungod kay naa kay mga kahangawa, naa kay mga kahadlok. Kini sila mga gagmay nga mga minyon sa yawa mga igsoon nga posible liho ko niya iyang iduso. Ikuan niya idalo niya diha sa imuhang hunahuna og kasing-kasing. Wa pa gani mo abot ang tingbayad murag nakuan ka na.
Murag malipungan ka na sa imong mga pagpanguna-huna sa kabalaka. Kanang mga anxieties, kanang mga despairs, cruelty. Klase-klase kini. Kung tanaw na to ipanglista ni tanan, duha ra maka-sides ni. Ang the sides of negativity, the side of evil, o the side of positivity, mga kaigsuonan. Kini siya, mauning mutulod na to, all of this, nga murag di kakatuo nga ang dalhan niini sa tawo, kanang murag dili nimo ma-imagine nga katuntuhan o kung kabuangan, mga kaigsuonan, nga mga kahimtang o kung mga buhat. Mga krimen, batok sa kaugalingon. Ang uban ginahimo na sa ila mismong kaugalingon. Di man maayo na nga mabatian nato, mga kaigsuonan, nga tumba na lang sila. Kay kuan na lang. They are killing their own lives, mga kaigsuon. Mao kini. Og ang masakit kay gidaobra kini sa mga inosyente nga anaa sa palibot nila. Mao kining nagabalda, mga kaigsuonan, sa mga moral kag sa mga kasarang sa hunahuna, mga kaigsuonan, nga nahimo sila nga walay kalipay sa mga buhat nga maayo. O wala ga-apresyar, mga kaigsuonan, sa panahon nga angay unta magdayig o angay unta magpasalamat o magpasidungog. Tungod kay niining panahon, mga kaigsuonan, in the fullness of time. Sa husto nga panahon, gipadala sa Diyos, gipadala pa sa langit alang kanila, alang sa kalibutan, ang anak sa Diyos. This ungrateful nga mga nga espiritu, kining ungrateful, mga kaigsuonan, nga mga phenomenon, padayon nakita nato sa kasaysayan sa kalibutan, ug bisan pa sa ato moderno mga panahon, mga kaigsuonan. Nga kining mga makita nga murag nag-abot siya sa dagway sa mga nagapakadiyosnon pa. Pero ang tinuod, mga kaigsuonan, na undermine na siya, nasuhot na sa mga virus nga mao ang mga pagkakurakot o pagkupot sa gahom, mga kaigsuonan. Mao kining iya tanan sa kalibutan, pangkalibutanon, mga kaigalaan. Tungod kay atong kinabuhi, masaysay, ni ay mga nagatinguha sa pagsaysay, sa ilaha lamang tawhanon nga ikasarang. Ari ang giduga nga mga pasabot no, gihimo sa mga gusto lang yun magsaysay nganong nias kalibutan kining klase sa mga panghitabo. Miingod sila nga natural lang kana. Natural lang kana nga naay mga magbuhat og dautan. Natural lang kana nga naay mga maghandom og mga di maayo og mga pagmintaha, mga injustisya. Natural lang na. Pero naapoy dugang hino ni ikuan nila ihimo sa pagsaysay nga kuan kana. Naay nagapalikod ana nga unsa kaha. Ila hapod nga kanang murag ipagwa, mga kaigsuonan, sa talan-awon nga ang usa ka tawo wala siya sa labton sa iyang kaugalingon. Kay murag gigamit ra siya sa usa ka gahom nga wa gyud siya mahimo sa iyang kaugalingon. Kanang murag ingon nga murag robot na lang gyud in taon siya. So mo ning kasagaran nga atong mabatian sa mga tao. Unya ang gawa ani permi, mga kaigalaan, nga si Satanas, mga kaigsuonan. Si Satanas mupasan sa tanan nga basol o kang dili man basol, murag siya ang patutuan, siya ang unsa na murag walay accountabilidad ang tao, nga murag kung og ipaanggid nato aning usa ka kuan, usa ka naay caricature din nga usa ka persona nga murag persona na iikog, si Satanas kuno na niya
naapod siya sungay niya, ang tao niyang ihalang gikuhit-kuhit unya niya. Ang tao, lagi siya mahimo ang tao, mugunit rapod sa pusil niya, mupabuto rapod sa pusil. So, inana, murag makita ta nga, nagkatawaran ni si Satanas nga magsigi og kuhit-kuhit sa ihang so bisan kinsa iyang kuhit-kuhiton unya wa may mahimo ning iyang kuhit-kuhiton mura rapon og kanang kwerdas sa gitara nga mo tukar rapon siya. Ana. We are generally made to believe that man simply exists like robots. Mulihok siya, mutuyok-tuyok siya, o depende giun sa pagpislit ang ang pislitanan, ang boton mga kaigsuonan. Mo ni mga pagsaysay sa mga behavioral scientists, mga experts, nga magatudlo sa tanan nga mga dili maayo, o sahay ilang isay sa kuanas natural na siya, mental illness lang na, o mga kuan na sa trauma, o natural nga mga dysfunctions, mga igsoon. Whether it be a combination, mga igsoon, kombinasyon o usa o diin man ani, ang iyang resulta ni maura gyapon na ay gahom nga nagpaluyo mga kaigsunan, pero at the same time ato hinumduman nga tanan kita mga binuhat nga adunay kagahom sa pagpili. Okay? Makahimo sa pagpili. Sakto na ay pagkuhit-kuhit diha. Nausahay nga murag higtan o gunitan o kanang butungon, bubirahon ka. Pero mga kaigsunan, usa ka butang nga dili mahimo sa yawa sa pag-agaw kanimo maong pagkuha sa imong kinabuhi. Mga kaigsunan, di pagitugot. Labi na ni adtong mga katawhan nga nakaila kung gikan kang kinsa ang kinabuhi nagailig. Dunduman natong kasaysayan ni Job. Murag mga taktak na, ang ulod ng mga taktak. Usa naman ay kuan atong kondisyon nga dili ra pagkuhaon ang iyang kinabuhi. So kini mga kaigsoon, kining mga prejudices, isolation, fear, hatred, mo na mutulod nato. So, kumusta ta mga kaigsuonan? Unsay ato nakita? Kining mga negatibo ba sa ato nga mga huna-huna, sa ato nga utok, mga dili kita unsa nang tawag nila nga makapasunaid, no? May mga intolerances ukon naatay mga dumot sa kinabuhi mga sumo ba ni ang nagatapik kay gisuna naga-harbor diha sa ato nga mga nutshell. Mao ba ning mobalabag sa ato mga paghuna-huna nga dili kita maunsa ma-imbued, dili kita manduan sa espiritu mga kaigsuonan bisan pa sa mga panahon kalatingalahan mga kaigsuonan nga sa atong kinabuhi sama mga kaigsuonan usa ka lover nagaingon nga ang mga adversaries kuno sa gugma wala gyud magadaog. Kaning mga kaaway sa gugma di jud madaog. So kaning bulan sa September mga kaigsuonan gitawag na nato nga beer, no? Beer month. Dili nga bino nga beer. Naa naman gud ang beer September. No duol nagapaduol kita sa panahon sa ginatawag nga jubilation, no? In our highly religiously dominated society, we've been so privileged to wake up in a season after season, kada tuig ka na makisunan nga matingala ta nga dunay pagdaog ang gugma, atubangan ni ining talan-awon og dagway sa mga kabudlay ug kalisod. Isolation ko siya, na-isolate ka na, ginatambakan ka, ginatabunan ka sa ginatawag nga mga hadla o mga kapintas. Pero hinaot unta nga wala untay sobrahan sa ilahang mga kabalaka nga wala gyud ko na gunitan ining mga butanga. Kulang gyud ang ako aning mga akong butanga ni. Wala gyud ko gahom, wala gyud ko kwarta, wala gyud ko mahimo aron sa pagpakig-away, sa pag-asdang nga mawad-an ta sa atong husto nga pananaawan nga ang tinuod nga budaog mga kaigsuonan walay lain ang
hinganib ang armas sa paghigugma, mga kaigsunan. Maunang ang hangtod sa hangtod mo, dalangad to sa kadaogan. No? Maunang makaselebrar kita, mga kaigsunan. Kining hinganib, inang hinagiban sa sa gahom, mga kaigsunan. Dalon niya kita na balik dito kang Herod. Unsa ang magpugong ni ining usa ka despotic ini nga ruler sa pagkapit niya ni anang gahom sa unsa na inang weapon niyang hinagiban sa gahom, mga kaigsunan. Gusto niya ay accomplish o kung kuanan sa punggan kana, gunitan kana bisan pag magpatay siya. Para lang di siya mahawa sa iya nga gipungkuan nga trono, mga kaigsunan. Ang tanan tungod wala siya mahatag gawa sa ihang dumot batok sa uban bisan sa unsa man nga mga maayo, bisan pa sa mga threats, mga kaigsunan nga sa iha nga influensya o sa iha nga authority. So, pero makita ta sa nga pikas nga bahin ato makita kani helpless nga baby. Unsa man ang nagsustinto kaniya gikan sa pasungan hangtod nga didto na siya sa kamingawan, sa diha sa kamot, sa pobre nga pamilya. Pobre ra kayo si Maria o si Jose. Mapalayo sila gikan sa persecution, maingon ngadto sa Ehipto, ngadto sa lugar nga wala gyud sila ibatawag nga ilaha. Unsa ang nagapitik nga mga balatyagon, tawhanon, mga kaigsunan, nga magapabalaka kanato, mga kaigsunan, nga dili man kita gawas nun, muragwa man tay freedom nga sama nila. Ito ang sandata kanang heart diha. Iyan ang sandata ng pag-ibig. Mauna ang weapon nga may gahom, mga kaigsunan, stronger than the weapon of power. How do we persevere in the face of threats, hardships, injustice, cruelty? Yung makaingon ta nga, may paghidait ra. There is goodwill. May tsansara nga makapag-angot kita. May tsansa nga mag-ayo kita. Mapasag-uli kita. Kining mga nagaguba, mga kaigsunan, bisan pa ang naa sa palibot nga naguba. How frequently have we armed ourselves with the weapon of love to give peace, goodwill, nga naay tsansa, mga kaigsunan, nga makita sa atong mga kinabuhi, no? Should we be like the king of your own? O mahimo nga pareho sa usa ka Judean king gipili nga unsa na? Ang may naa nga katapusan nga pulong, mga kaigsunan, kinsa. Panaog sa atong modernong panahon naa kitay mga Herodes whose words in times of crisis serve us the verdict. Say mapiktuhan ta sa sinultihan, sa gamhanan persona. Nag-apekto sa atong mga circumstance, nag-igo sa tanan nga mga tao. Unsa ang atong himuon? Makag-arang ka ta, makagira, unsa ba? O maglikay. O kaha magrebilde, patay, tamayay, gubanay, away. Pero magsunod sa pobre nga pamilya, ang parents ni Jesus, ila gisunod ang paglikay nga plano, nga gihonghong sa anghel. Wala nila na napinsaran. Pero gisulti ngadto kanila. And he took it while proceeding there on way to escape. Supak sa kang Herodes nga hinambog, ang arugante nga kinabuhi. Ang lagko o bantog nga mga tao also nga nagikan pod sila sa silangan, mga kaigsunan. Makahatag na to kung kinsa gyud ang may katapusan nga pulong sa panahon sa krisis. Ang mga wise men say, makaingon ang mga maalam, mga matao. Gawas nga, mga maalam baya to sila. Kanang nasa istorya diha, mga maalam sila. Sila man, mga dagko o mga bahandiano ng mga tao. Balaan na to na, kaya ilang dala nga mga halad unsa man. Mga malahalon nga mga halad. They were mighty men. If they truly were not kings as popularized by tradition, pero mga unsa sila. Mga mighty men, mga kaigsunan, wealthy men.
So nag-andam na sila moadto kang Herod pagsugid kung diin si Jesus o sa kamensahero. Ang nagabot pinagi sa damgo o nagpahimbangdo una sa ila sa dautan nga plano ni Hari Herodes. Unya unsa ban alang nila? Lain ang ilang original nga plano maigsoon, but in contradiction sa giingon mga kaigsoonan sa anghel sa Ginoo, ilahang sunod mga kaigsoonan. Ang pagsurpresa nga mensahe kan sa anghel, imbis nga sugiran nila si Herodes, kung diin si Jesus na pamtang niagi sila laing dalan sa pagbalik nila mga kaigsoonan. Ay hindi nila mahimo nga lipayon ang diktador. Unya mamatay ang usa ka inosente nga anak nga mao si anak sa Jesus nga si Ginoong Hesus. No? Wala na usab ang ilang kolor, wala sila nagtipyok ang ilang loyalty, pabor mga kaigsoonan. Ngadto sa naa sa poder, naa sa gahom, wala, no? Mga kaigsoonan. Ilang gihimo ang gusto nga pagpili. So mga kaigsoonan, mao kana ang ato mahimo. Who gives the final say? Ang ilang gihimo mga kaigsoonan, maayo ra gyud kayo. Wala assassination nga plano, wala counter-intelligence nga mga paglihok kaigsoon, wala mga fake news, wala propaganda, no gossips. Wala sa pagsipsip o unsa ba nga mga sikrito nga mga pagpahamtang sa mga bomba, mga igsoonan. Nga mamaneuver nila o maguba nila mga kaigsoonan kining mga kagamhanan o konmando nga dautan. Yung ilang gisubay ang dalan balik sa Bethlehem, sa ilang gigikanan. Nagtuman sila sa pulong sa anghel. Ilang gipakita sa mga hambog nga mga tao, sa hari, kung kinsa gyud matuod ang nagahatag sa katapusan nga pulong. Wise men say. Mga igsoon, ang mga dautan nga mga tao dili makahimo sa pag-exterminate, sa pagputol o kung sa pagpugong sa plano sa Dios o sa iyang misyon. Bisan diin, dili magmalamposon mga kaigsoon. Tungod kay ang Dios o ang iyang gugma mao ang may final say. Mga kaigsoonan, sa pikas nga bahin din si Jesus uban sa pamilya o madugay makisunan, wala po nila giabandonar ang dapit nga din siya gipadala. Nibalik siya dito. Pero abi niyo pagbalik niya, wala na, patay na mga kaigsunan ang unsa na kontrabida. So sa diha nga gidaog-daog ka sa problema may kontrabida. Pero higala sa pag-atubang o pagdaog mo sa problema, ikaw ang bida. Tama ba? Testified ni Paul, I can do all things to Christ who giveth me strength. Mga kaigsunan, si Kristo ang mao ang mayor nga karakter sa sugilanon. Bisan diin, bisan gikan sa unang libro hangtod sa katapusan. So, mao kana mga kilon. God and His love gave the final say. Has the final say. Nag-abot ang husto nga panahon, nagbalik si Jesus sa eksena, ang kontrabida nga si Herod, mga kaigsunan, hari, patay na. Naigingon na dead enemy never to return a victor. Wala na. So magsunan, kung ang imong kinabuhi giatakan o gibintahaan man sa uban hunahuna, kung kinsa nga mga sulti sa last word, na. Sila ba nga mga gapasakit nimo? Parihan niya itong mga critics, mga kritiko, mga mainitudo ulo, mga traidor, o mga gatanaw, unsa lang kanusa maguba ang imong kalibutan, mga kaigsonan. Nibalaan mo na kung He who gives the final say. Dili o dili nato pagpatugutan makaigsunan nga kini nga mga mga minions ang kaaway ang modominar sa atong kinabuhi. So may sekreto kita nga mga mga hinganib, mga armory, mas gamhanan mga kaigsunan kaysa gahom sa siyang kanang hinagiban sa gahom. Gihatag mga kaigsunan para ma-restorar ang order, ang pagtuo, to give hope, to recovery, take back our purpose of human dignity. Above all, it's given that you and I, all of us, shall triumph as victors through goodwill and peace, even in times of crisis. Kaigsunan, duman natong atong example. Wala sang uban. Jesus, ang true wise man mga kaigsunan, bisan diin, ang gugma mao ning atong armor mga kaigsunan para sa tanan bisan pa naay dautan
nga maatubang nato sa ato mga kinabuhi. And finally, ingon niya diri, blessed are those who humble, for they shall be exalted. Di kaya lang usa. Di kaya lang. Sometimes people, events, circumstances, even your own decisions put you down. That it looks like you are hopeless. You are wretched. May mga panahon nga mga tao gahatag sa imo sang daghan nga mapag-antos. Gahatag og daghang kalisod sa imo kinabuhi. Ngano man, basic ka kay ikaw man ang bida. Hinumdumi nga sa katapusan ang kontrabida mawala tanan sila sa eksena. Retreat does not always mean defeat, but it is it is not totally surrender, but it's a change of position to what? To form another attack. So di na to palisdon. Let us not push too much. Love that is of heavenly origin is stored as stored weapon in our hearts. Armasan natong atong kinabuhi sa pagkamapainubuson, pagka makahidaiton o sa pagka maayo mga kaigsoon. O unsa man ang makaayo pabor nga mangin matuod sa atong kinabuhi, wala kini nag-abot sa atong mga dekta sa kapalaran. O sa mga mangit-ngit kapadulman o mga kalisod nga panaog sa atong mga isipan, kini sila dimalas. No. The God of knowledge, for knowledge, nagapadugot ni ini mga kaigsoon to do and to will according to His own pleasure, mga kaigsoon. So, kanang omnipotent, omniscient nga God, aktibo, mga kaigsoon, nagalihok nini sa mga conditions sa ato mga kinabuhi all through the years. Kini nga tuig 2021, mga kaigsoon. And finally, even unto eternity. Inining takna. It is my hope, mga kaigsoon, nga ang giingon din mga kaigsunan sa katapusan nga teksto sa Isaias sa kapitulo 9:6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. There is peace, there is order, there is restoration, there is joy, there is life, there is celebration, mga kaigsoon, there is victory. Kay gihatag, mga kaigsunan, ang labang bilidon alang ka natong tanan. Hinaut ang pagpangunahon na mapresentro ni ini. Magatapos kita. O Diyos, kumaluloyon salamat. Nga amo nangkon, ining hinganib, nga naa sa kasing-kasing ni Jesus, ang gugma, pagpailog, pagbatas, pagkamainayuhon, sa tunga, sa mga mabudlay, mga pag-antos kalisod. Hibalaw kami, ang katapusan nga minaan, naipulong ikaw, o ang gugma mao maggadaogayon. Pagkabayuha kaming tanan, dawata kami, ang imong mga galamiton sa pagdaog usab ay among salig nga ngin matuod, mahimo ang kabubuton nimo sa among kinabuhi. Daigon ka sa tanang panahon sa ngalan ni Jesus Manawas. Amen. Daghang salamat maigsoon sa inyong pagpabilin pag-uban. Ang pagpanginbulahan sa inyo. God bless. God bless.